May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganita. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Mayor! Usa pa? Sa imong tinanawan, pilit mo nang gitakpan ang imong pag-ila kanako. Ha? Usa ko ni? Dili ka na gustong mo ila? Ha? Ah. Okay lang. Dahil ba ako sa katarugan? Doon na ka nagisalikan. Doon na mo suportar ni mong lain sa mong kampanya. Pero ayaw pagkupian sa mayor. Si Paulo Mariano dili na parehas nako. Sumagod. Kanunay ko ikaw ang gisuportahan. Ayaw ka man ka, mayor. Kaya kaini mo ang akong ihangyo ni mo. Nahibaw kong dili mo ako balibaran. Dili ba, mayor? Unsa man? Andam na mo? Sininong? Okay na. Medyo naglayan ng lawas. Kilanta gamay. Ipainom mo na siya tambal? Nga, garisita sa doktor? Oo. Si Nang Asusena. Las kwarto, ng lood.
Tingnan bitaw ka. Kuyugo na lang nato. Musunod ra siya. Kinahanglan sa una nga mapahimutang na to ang uban pang mga angang ipahimutang din eh. Parehas pamilya ni Ricardo. Ingon siya na ako. Okay ra siya nga. Sila ra si Tatay Martin ang magkuyog kanina. Hibaw ka bitaw anang nanay. Bitaw. Pero may mang yun ang drama sinang asusina ba? Oy, nang asusina. Ni aday ka nang? Uy, patay. Ikaw, Makot. Bugal-bugalan kayo ka. Samot ato kayo, bus. Kadyo ta kay akong ariyon, akong maaman. Sige, ayaw eksplikar ha. Ready na ka, Ninong? Unsa man. Karong hapon kita. Sakit pa bang samad mo, Ninong? Okay na. Gamay ra ni. Dili ni kay karon pa mahitabo sa akong trabaho. Normal lang kini. Naibaw na ba si Ninang? Dili na kinahanglang mahibaw siya. Mahaso lang hinuon. Okay lang. Mas maayong makakita siya na ko og personal aron dili na siya magunahon na pagdaotan. Oh, excuse me. Uy. Hello, Mayor. Carol? Okay lang. Nakadungo ka na day. Okay lang, Smian, og si Ninong. Si Ninong, kinahanglan nga da doon sa syudad. Meeting sa mong office? Importante yung tingali kayo kay anharaman ta mag-lunch sa session hall. Okay. Muna mi diya ka diyot. No. Dili mi mo atong lang dapit. Anhirami. Ang bot kong ipasabot nga dili mahimo nga magdugay mi sa gawa sa Villa Mariano. Salamat, Mayor. Pero okay rami. Magdamig ka galing ng security. Sige. Bye. Si Mayor? May importante ko ng meeting. At doon lang ko na mag-lunch. Ipadaka. Moadto ka? Lisod balibaran si Mayor. Magkatabang siya sa seguridad na mo din eh. Kuyugan ta mo. Ninong, may gibati ka. Paulo, okay ra ko. Di na sab kumusugot, ana, Ninong. Ani ka lang. May mga kuyog man bitaw, mi. Ikuyog lang namo si Raji. Ayaw na mian. Kinahanglan ni Ninong si Raji din eh. Ikaw lang. Waay kaso. Husto si Paolo, Ninong. Paminaw ko, di sa kapiyaan ni Raji. Salamat, Mayor. Gitabagan ko ni mong makikita sa akong pagumangkon. Hikapo na ko na akong kahimtang, Mayor. Gusto ko magkita kami sa Paulo para matapos na kinintaran. Salamat, Mayor. Magkita na lang ta sa mong opisina. Adios, Mayor.
ang hungog nga mayor. May pagkasul sa akong bulsa. Ito siyang makikusa kang Paulo nyo. Oh! Saan pagtabangan ko niya? Mabito ang gitawgan niya sa Paulo o giimbitar sa iyang opisina. Pero kita yung problema ini, boss. O sa problema ba? Usaha mo ito pagsuwas munisipyo. Nga, di ta mamatikdan. Magitaan kita. Ako'y bahala, anak, no? Tawag ka magkauban ta. O sa mas, Cardo? Yamot na? Oh, Cardo! Unsa man nagisugo ko nimo? Sige, tiguma sila. Kinahanglan magdalita. Walay oras. Bos, ano siya may bos? Mga uniforme yung lagi ni. Sige, sige. Isunod ba ninyo? Bos, nga nang mag-uniforme mo eh? Kinahanglan mag-uniforme tatanan. Inigsod natos munisipyo. Ano nuwang mong pugong natos pagsod ito? Di ka tamailan eh, bos? Maglisod sila. Kuhaon ko ang naandan kong bungot. O sa kadako sa pagkahugo sa kuglawas karon. Unya magsulob pag uniformes pulis. Unya wa na'y bungot nga naandan sa mga tao kang serbando. Kinsa pa may makailan ako? Gago ka na. Ang imong kagalingon ang angay mo bantayan. Ikaw ang din agyud marituki ng naong mo. Lihok na. Kinahanglan mag-unat ato ni Paulo. Nagsuo nila. At di manadayo ng ilang mga kuyog. O signiton si Mayan. Nakasabot! Kung sabay na hitabo ni mo, ha? Kaganin na karamang nagpasupaso diha. Ambot ba pa? Man ako tuyo ko. Ano mo yung di mo yung kumahimot ta? Ako sab, murag dili ko magkasabot nga nung kalit lang nga mangimbitar ang mayor. Dinalian. Ingon mana na gina siya sa una pa. Mukalit ramagay na siya panawag ni Paulo. Hapit na sa kong eleksyon. Oo, pero mas maayo unta kung tuwa ko. Patiwas ka pa? Trabaho ko ni. Ug samtang wa pa masakpi si Servando de Dios. Dili gyud ko mahimutang. Nga, sa man. Apas ta? Ha? Pero ang ako ba, di man ta imbitado. Mga bodyguards ta, dili ta bisita. Dili kinahanglang mo apil ta silang paniudto. Maunay parte nga medyo pait. Kana bang kinaiyan ni mo Radje, no? Mura na'y kamatsyan mo. Mura ni kag bombero nga nasunog og apil. Kay nagkabot sa pan sa nasunog nga bekere. Hangtod nga nasunog na lang siya apil. Lagpas kay na pa, oy. Nga nung taong mangawat kog paano og naisunog. Maura man ang istorya ha. Nga gusto kay kang muapil sa paniudto nga ang trabaho nimo maura man ang pagbantay. Nga, unsa man? Lagpas ta? Sige, maniida tas palibot sa munisipyo. Si Asusina, ha? Tingalig mangita to nako. Ay, ito dito eh. Sa bunkhouse nga, ipuyan sa pamilya ni Noy Cardo. Mao, magina silang duha. Murag, di yun mahuman ang istorya. Mas mayan na lang sab nga niya si Pining o gang iyang pamilya. Dili layon si Asusina. Ay, anong di man sa maglingaw-lingaw? Nahibaw kas kahimtang nato din he. Ug usa pa, si Asusina, naanad nang magnegosyo-negosyo gyud. Magtrabaho gyud. Dinhi, sinirita matod siya pero dili siya malipayon sa iyang kahimtang. Oo, bitaw. Ug dili sabta makabasol kang Paulo nga did-an si Asusina nga mobalik sa syudad sa kaniya trabaho. Kuyaw kung siya ang panimasla ni Servando de Dios. Ano pa? Laka mo ta?
No, sige. Ikay drive. Ang jeep ang atong gamiton. Klaro nag-aina na sila. Nanang sakinan sa Villa Mariano. Ug hayan ni Aspalibot ang mga security guards na nag-plain clothes na. Sige. Di ta magdungan og soto. Magbinagura o binagsaba. Kinahanglan nga dili ta magkatawag sa pagtagad sa tanan. Ikaw si Maron. Kinay-kuyog. Ha? Boss, tingalig mailhan ka, boss. Danggahan bag nakailan mo. Oo, natamasikop. Gusto ka tingalig hinayon ng tingkat pagpatay siya. Di, boss, ay. Kuyog ko ni mo. Makamagkay mo gusto. Si Cardo mahibirin sa sakinan. Sige na! Liyok na! Magbugwag ta! Boss, murag wa may bitanaw ni mo. Giingnan ko bito ikaw. Honong, magpaabot ha. Boss, agbayon. Oo. Budungan tas pagsudras na sipyo. Boss, na siya mga kaubang pulis, boss. Ay, gago, gago! Pulis ka! Di ka na mainhang sa Simaron! Good morning, Mayor. Ay, mao kung nahimuong ka nga nakita ka na mo din, Mayor. Pero ako naman may tubag sa iyong request sa dugang security. Niyan na ako mga sakop. Kuya, awan ako eh. Abi na kong i-booking kang mayor. Dili ka na niya buhaton ako. May importante siyang misyon karon. Kana mo ang pag-uli sa maayo na mong kawabuto ni Paolo. Tara, nabiyan na ta. Dali! Nanang Mayor. Ay, Nanao, dagang mga escorts. Pildugot pulos ang bongbong ning session hall ni. Tana, masod na ta sa office sa Mayor. anilan ta. Total, ani man ang meeting. Tuod, no? Unsa ka ning meeting, ha? Labagoy kalainhan sa meeting. Importante ka tingali kaayo ni. Huwag ka magkamatikod, dagang polis. Ingon na na ganas mayor. Mahinoon, dili ta mabalaka. Oh, Paulo, hay naman na tumakaupan. Narana diha. Kumpiyansa tingali kay daghang mga pulis nga nagpisto sa gawas ni ning session hall. Ay, utuod. Ay, arang-arang. Kay mga polis, may mga polis na misud sa session hall. Oh, Good afternoon, Mr. Mariano. good afternoon. Oh, Sige! Arduwasan ko si Paolo! Sige! Dali!
kuyog ka malinaw na mo. Ayaw mapapasabot. Alihin ninyo! Alihin ninyo! Kailan dili makita sa pauno. Di kang sa gawas. Kung magkamatang upanag mo siya. Pat siya! Dali! Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.